Mana. Aku dah vlogger. Vlogger. Ikaw ya bro. Damay. Oh, grabe. Ya, awas ang drama. Sa hayag na, madara. Dalayan na bin. Asa ba niyang tingog ganin nasa baba di butang? Sa baba. Dong asa mo tumutingog dong asa gibutang nasa baba mo dong? Asa? Sa dila dila. Ta kaya asa. Dila ra ba? Dila ra ba gipit ra ba? Gipilo ang dila ba? Atay.